Baruch 2. Busa gituman sa Ginoo ang iyang gipasadaan batok kanato ug batok sa atong mga maghuhukom, sa atong mga hari, sa atong mga pangulo ug sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Walay laing dapit sa kalibutan nga nahitabuan sa maong mga butang nga nahitabo sa Jerusalem sa diha nga gituman sa Ginoo ang mga tunglo nga nahisulat sa balaod ni Moises. Hilabihan kangil-ad ang atong pagkabutang nga gikaon gani nato ang unod sa atong kaugalingong mga anak. Gipatibulaag sa Ginoo ang katawhan. Gitugyan kita niya ngadto sa pagbuot sa tanang mga nasod nga naglibot kanato og giyam-iran kita nila og nangahadlok sila sa nahitabo kanato. Nakasala kita batok sa Ginoo nga atong Dios ug midumili kita sa pagtuman kaniya. Busa ang atong nasod na buntog inay kita unta ang mahimong mga mananaog. Ang Ginoo nga atong Dios matarong kanunay apan kita ug ang atong mga katigulangan nagbaguod hangtod karon sa atong kalapasan. Bisan gisilutan kita sa Ginoo sumala sa iyang kasidaan, wala gihapon kita modangop kaniya ug wala nato biyai ang atong daotan nga mga hunahuna. Wala kita motuman kaniya o magkinabuhi subay sa iyang matarong nga mga sugo busa gipahamtang kanato sa Ginoo ang tanan nga mga silot nga iyang giandam alang kanato. Ikaw, o Ginoo, mao ang Dios sa Israel nga nagpagula sa imong katawhan gikan sa Ehipto pinaagi sa dakong gahom ug sa mga timailhan, mga milagro o mga katingalahang butang. Gipakita nimo ang imong dakong gahom ug naimo ang mahimayaong kabantog hangtod karon adlaw. O Ginoo nga among Dios, nakasala kami. Wala kami magmatinudmanon, gilapas namo ang tanan nimong kasuguan. Apan ayaw nakasuko kanamo. Dinhi sa kanasuran din imo kaming gipatibulaag, pipila lamang kanamo ang nahibilin. Patalinghugi ang among mga pag-ampo ug mga pangamuyo. Ginoo, og luwasa kami tungod sa imong kaugalingong dungog. Himuang mahimuot unta kanamo ang mga nagbihag kanamo. Unya ang tibuok kalibutan mahibalo nga ikaw mao ang Ginoo nga among Dios ug nga gipili nimo ang nasod sa Israel aron mahimo nga imong kaugalingong katawhan. O Ginoo, sul-o nga kami gikan sa langit ug tan-awa ang among kaalaot. Patalinghugi ang among pag-ampo. Bukha ang imong mga mata ug tan-awa kami kadtong anaa sa kalibutan sa mga patay nga walay nahibilin nga ginhawa diha sa ilang mga lawas. Dili makahalad ngadto kanimo ug mga pagdayeg o makasangyaw unsa ikaw katarong. Ang mga buhi lamang o Ginoo maoy makahalad kanimo og pagdayeg ug moila sa imong katarong bisan kun mag-antos sila pag-ayo og magbaguod. Bisan og sila mahuyang, gutom og nagkahalap na ang pananaw. O Ginoo nga among Dios, nagampo kami kanimo nga imo kaming kaluy-an, apan dili tungod sa bisan unsang maayong mga butang nga nahimo sa among katigulangan o sa among mga hari. Gitumong nimo ang imong kasuko o kalagot dinhi kanamo sumala sa imong gipasidaan nga buhaton pinaagi sa imong mga sulugoon nga propeta nga miingon. Yukbui og alagari ang hari sa Babylonia o makapabiling kamo diha sa yuta nga akong gihatag ngadto sa inyong katigulangan.
Apan kung magtumili ka mo pagtuman sa akong sugo sa pag-alagad sa hari sa Babylonia, tapuson ko ang tanang tingog sa kalipay o kasaulugan diha sa kalungsuran sa Juda o sa Jerusalem. Bisan ang malipayong mga huni sa mga pangilin sa kasal dili na madungog, ang tibuok yuta magmingaw ug wala nay magpuyo. Apan wala kami mutuman sa imong sugo sa pag-alagad sa hari sa Babylonia, busa gituman nimo ang imong gipasidaan pinagi sa imong mga sulugoong propeta, sa diha nga miingon ikaw, nga ang mga bukog sa among mga hari o sa among mga katigulangan, kuhaon gikan sa ilang mga lubnganan, o isalyab. O karon ania, nagbuyod sila nga nainitan sa adlaw ug nabugnawan sa yamog sa gabii. Nangamatay sila nga nag-antos sa gutom, gubat ug sakit. Ug tungod sa sala sa katawhan sa Israel ug sa Juda, gigunob nimo ang imong kaugalingong templo ug hangtod karong adlaw kini gunom gihapon. Apan Ginoo, nagpailob ikaw kanamo ug nagpakita ikaw kanamo og dakong kaluoy, sumala sa imong gisaad pinaagi sa imong sulugoon nga si Moises, niadtong adlaw nga imo siyang gisugo sa pagsulat sa imong balaod atubangan sa mga Israelita. Miingon ikaw, kung dili kamo motahod kanako, maot-ot kamo og mahimong diyutay na lamang kaayo diha sa mga naso diin patibulaagon ko kamo. Nasayod ako nga dili kamo motahod kanako tungod kay kamo usa ka katawhan nga gahig ulo. Apan sa dihang mabihag na kamo ngadto sa laing yuta, mabut-an ra kamo. Unya makaamgo kamo nga ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, ug hatagan ko kamo sa usa ka tinguha sa pagpamati ug sa pagtuman. Didto sa yuta diin kamo bihagon, inyo akong daygon ug inyo akong hinumduman. Muhunong na kamo sa pagkahilabihan kagahi og ulo ug pagkadautan, kay mahinumdum kamo unsa ang nahitabo sa inyong mga katigulangan tungod sa ilang pagpakasala batok sa Ginoo. Unya dadon ko kamo pagbalik ngadto sa yuta nga akong gisaad sa inyong mga katigulangan nga si Abraham, si Isaac, o si Jacob, ug mainyo kini pag-usab. Akong pasanayon ang gidaghanon sa inyong katawhan og dili na gayud mokunhod ang inyong gidaghanon. Himuon ko ang usa ka walay katapusan nga kasabutan uban kaninyo. Ako mainyong Dios ug kamo maako nga katawhan. Dili na gayud kamo papahawaon pag-usab gikan sa yuta nga akong gihatag kaninyo, katawhan sa Israel.